pwede na magsapa-sapa lugar. Oh, pwede na. Adi, imo lang itong ipatayon kung kuan. Imo lang sa pawan o sa imong sapa-sapa. Okay na eh. Namin dire sa kuan. Asa man ni dapit ni? Saudi di ay. Namin dire Saudi di nakapamingwit man ni gaya nakadlawon. Ramadan man ni sayo pud mi pud. Niya mo mo nakuha dito pero murag dili na kalabas kay merkado man. Surikan sa one kay kwadra pang taon lang pain. Na may nakaabot po sa gikan nagbakasyon. Gikan sa Mindanao sa asa to kol? Nasa Bukidnon. Sa Bukidnon niya nagdala magyapon nakadala man sila og ano suwa sibuyas ug tabon-tabon. Tabon-tabon. Nara tabon. Unya mo suwa sa magkilaw kay so kinilaw sa Northern Mindanao. Okay, kinilaw Miss Or. Suwa sa magkilaw kay dugay mo kilaw. Nara ba lang ingon nga ang basta kuno makakilaw mo na to unya daw bina wala may mga partner unsa man na di luso lang sa luso Lami tanday daw, lami tanday. luso sa kuam na sa kabay muna ya among kusinero pero si Bal bitaw nga nagkusinero nag-ingon-ingon siya nga siya kuno mo kusinero wa man ito nga asa ba katuhana to Bal bantay ka lang Bal wagi ka nito nga diri sa among sabot ba ingon ka ikaw magkusinero pero among kusinero karon kuyaw kayo ni gikan kini sa Valencia Bukidnon pero ang gikan good Miss Or sa Taguluan Baluarte. Muna siya. Kailangan ko sa sibuyas. Taguluan Baluarte. Inya kini po nagsigig yawit diri. Siya? Pambato sa bar. Pambato sa salay. Taga salay man. Amo to usa. Katubot ang usa na nakita diya nga nagsid-sids. Ato diya ganina. Taga Balingasag ito mambayaan. Nara. Muna taga mambayaan. Okay. Kuha matokhang di makabrod. Pus. Nanao. Nagkakuha na ang suwa o ang subumbay o tabon-tabon o luya. Mula na sa luya. Kamay na lang. Makatiyam-tiyam na gimi ani. Ano siya? Duduk kayo siya. Ayo. Nananaw dia. Magtimo sa gani. Ang oras ba daw dire? Kuha naman. Mag 11:30 o 11:40? 11:43. Pero kamulo pa mi. Ano na mo? Ano? Pamilyar galiguan nga kutsara ko. Misol. Tumimi. Dako. Tumimi na. Kaya nakaset. Wala. Ako nagdala ko. Pila na yung natin kong? Wala sa Pinas. Dua ka sit. Yan. Dua ka Kutsara na, wala tong kan. ako na tinidoro. Kala na kutsara kita ko ayo. Kunya baga ba? Ilang ka ano? 1 kilo?
kilaw. Kuan nang sakit ang tiyan. Amot sa ba? Okay na, Kol? Aman ni. Di, butan to. Yan, butan niya. Apa yung plato? Oh. Ano, sakto na. Yugasam na ng plato. Oh. Ya, misong ko na. Siapa mana matumog tidak ha? Kita mungkinan. Oo. Matay kuan. Oh, nawal ko pa. Oh, ganun ko pa. Kumilang din sa pagawa. Anong kuan? Makan Ha? Kan may atidida ba? Lagi lang sa ba kung unsa makamugawas. Balad? Alang ba di, Kol? Dili. Durot na. Ha? Di ka sama lagi nga paggawas. Jadi pwede mga kuan kan sabay ka kuan. Sa Kanang magbas. Ginalo mo kay kuan dipas ko matugdida. Murag kinanglan. Bas, nang masay bas. Kol, baliw ko bukol be. Bube. tubig? Oo, tubig diri. Wala na na. Ako lang dulon ko. Ayun na. Naman diri. Kung sila sila no. Kini lang. Ako sundan, tubig. Ah, kani ko lugin ako. O kana, butay rin suka. Bari suka. Lemot din ako rin naog no. Wala nang dali. Ano ka ba? Okay na. Butang sa loob. Bikin taparan ko ba? Back to back man ang kunan ni. Ha? Back to back mo labay ta para kita ka sa Oh, live. side by side. Kebiasaan ba? Dapat yung signal diri dyan? Sa imo ko ako na. Wala mo tanaw ko. Ikaw, Kol. Hindi mo tanaw ko sa video. Pag-connect sa diri. Mo ko ni. Namuragalang siya, Kol. Romeo, tamban. Problema wala ko di para. Ha? Kuha yung gitara. Ano ko para? Kuha yung suka. Ay, para mapapad din. Oo, kilaw may karon pag may katog kilaw. Ah. Grabe ka init. Igol. Aircon, kusga na to. Okay ra. Lingkod dito, Kol. Kuha niyo. Lingkod dito, Kol. Yan na kay, pagkatang sa dalan. Ano kabut mo? Ano mas ako tayo muna din, matagabalingan. Ako na lang. Kuli ka dito. Ha? Tagataguluan. Tagasurigo mo, tagatagayuro, mani paturon. Unsa man ano? Unsa na ba mo ko? 154? Oh, 154. Udah ko halang gini ba? Ay. Kami yung kamalangay ba? Ikaw, di abot sila? Di man naging ko. Okay kayo mo kunig ako, kapilat na ako atin pa kun. Inter. Wala na kasi sukar. Sige lang ibalik ba natin masulod. Hindi wala. Yan i-connect no. Connect na. Ha? Connected na. Wala mo ko naka-login Sa sa password. Imong password man. Lagi wala ko nakalagay sa password. 154. Ay 154. 154 mo ba? Oh, 154 ni. Wala ko nakalagay sa Ano, password. connect naman dito sa yung nila ha. No. Wala ko nakalagay. Testing it out Facebook ko kung mukha ba. Ay, tabon-tabon. Mag-end ba? Ha? Connect siya? Wala mo. Oo na, di ba? Connect na. Ha?
automatic na isog dyan. Wala mura ka nakulagin. Kunik-kunik na siya sa to. Ang galing mo live ba yun? Ha? Ang mali pa ano na? Ang among kinilaw sa Mindanao. Ang bandang ni pero mahal kaayo. Ikan jawan pa may diri kay magpaundra doon yung tambay sa ila. Pang restaurant magid nga kuan ah. Pagdoon rin suwabe. Ha? Sino ba yung mga yun, no? Di mo ko makita. Ilagay na dyan. Naniagi. Labay na kung tabon natin, Lawi. Dito. Ay, ito yung sing. Yung suha ni Lasa. Alam mo. Para-tra. Ito ra. Ako na parang iumul pa ba natin eh. Dibi? Para dili kayo kundi. Mausap pa na ko kung imo na ning ilunod. Oo, lagi. Tabangan pa na siya. Di mo makita lagi nga nagkagaagi ko diri. Sa kung Ulat sulpon. lang. Bilid na siguro siya. Bilid ko na signal. Char. Okay, yaw. Wala pa ba? Kondom man ako ra. Ano raw ay po. Agoy, gamay kayo. Kinita ko niyo. Gaya na bari ako magkuan to. Ha? Magkuan na sa tira. Dili. Muni ko tong panahon mga pan. Ay, Drugs ko ba? Direk na to dili dyan. Dili suka dyan. Dili suka dyan. Hmm? Dili suka oh. Ga. Ibubuo dili suka. Ay, kuan na. Ilunod na. Dili suka oh. Ah, dire? Dili. Okay. Oh. Okay, okay. Sana. Halo, Jun Magsalamangka, Sako na Elvin siya. Talifan, Sako na siya. Johnny Laborias, Sa isa na ako Greg nakakaon. Buds. Ha? Isa na ako kakaon na. Thank you for watching. At asan ni John Rocks? Ay siguro na to gamay pong John Butan, Rocks. dili pakita din ko no. Sa imong live. No? Pero di na kay load tanawon ba? Gloves pa. Paggawas na ko kita tabakala. Ko sa jacket ko. Gawasan na nimo na diyo. Gawasan na nimo diri ba? Ha? Katuon mo si Japit sa inyo, di ba? Wala. Oh. Eto na lang ako para iya sa pumatuan si Gan. Ay ba ni? Kapila diyan ako tukang si Bani. Baso dito no? Ang dali tayo. Sige Ha? lang. Wala kay kuan na pang. Yeah, okay na ni. Ano mo kasalanan dito? Ay na, ay na. Ay na. So, may dala-dala gamay para pag... Alay na. Mura bang Japit. Tabon-tabon. Apiti si kuan na si Bane. Bus Japit. Ito kita ko po yung pang tulay mo. Ha? Kita ko po yung pang tulay. Palit ko. Coke ka ng Pepsi. Para pa siya, bro. Pag kon lang, pag message lang, pag nanakasama ka lang. Ano? Bola na ro gamay. Okay na. Padagol ka na dyan po. Ito man. Anong tataparan? Ito rin butang mo. Ano? Saan butang? Ibaba ka natin ng sir, ay kon. Kung saan? Kani. Para pagabot nila. Diyan na, butang ng kanto. May ng trapo bin, tulo butang kan dari. Ano dari? Doon lang nato ni Kwan dyan. Wala pa ako na. Ano natawag ko? Party drugs. Ah, Ay, bantura ko lang. Ah? Ano tayo bitsin mo? Ay, ang party drugs. Napawag lagi. Podcast po. Ah, naman yung tawag. Naman yung tawag. Abot na yun. Nawala.
drug sa Pinas. Okay, ako kayo sa lagi. Wala mag-YouTube ba ni Ron? Yuk niya yan. Hindi pa niyong mo. Pag mo, wala na siyang live. Naragyan ko, pero wala. Bigyan mo siya ma-adjust mag-reviews ka. Kapili mo nga ito, matanaw ko. Nakuha ko nang i-share. Oo, dagan mo ka na. Oo, kamura kasi. Lasang suha. Ha? Lasang suha. Guard, gila ka tamban, guard. Ipokus na diyo. Ay, gabukid nga kon ba? Oo. Dapat lang ah. Oh. Oh. Ay, kalamay! Sige na, humot kayo, humot eh. Aman Sige na, gini siya. Si Mayumi, aman si Mayumi. Kalamay sa kanilaw, tamban. Signal na siguro nila. Tamban mo diha. Okay tayo? Ay, wala na. Wala mo sunod dyan? Saan mo siya? Pipino. Sa. Hindi makumpleto ang kinilaw kung may pipino. Mo kaya biyapon. Sige. Dapat ang koko ang Budweiser ayaw linte. Kok ra kok. Amen kok. May kapulaw. Tamban, kalamay. Kaya mo nang sa Cebu nga. Ay, mo ko ko. Apod-apod man nga humot. Ko nang pipino. Lahat. Ay, kalamay, tamban. Kita-kita naman dire. Unsa yan na? Tilaway ba? Tilaway kaya ang kwan ba? Sobre, tilaway lagi. Ay, kita-kita naman dire. Unsa nagay balik? Unsa nagay kwan? Dire, Saba sa una. Ayos. Ayos. Angkol number 1. Ikaw naman. Yan. Uncle number 1. Ay, tawag dan. Ayos. Mama. Wirang parat no? Kira no? Kalami. Nana ako Kol, balik ko, Kol. Kol, balik ko, Kol. Kini, Kol. Balik. Saman. Kaya bukan dire, oh. Ha? Oh. Nini, kayo. Nini, basa ano? Wala, lawak naman mo. Wala nawag akong mama. Oh, ano na? Lawas na akong kita sa mga. Si Kuha. Si Randy? Balik. Randi, ama Randi. Ito, Kol, pati usap. Pwisto. May bangko, sa baba. Pwisto. May ilaw na. Tulo ka plato. Tulo. Parang. Ito man eh. Hello. Ha? Key 152. 154. 154. Key 154. E154. Oo, lawas na dire. Karon lang mag-abrir dito na karon to taon. Lawasan lang. Pilar na, pag-bike ka na. Si Bani. Iba na yung tato. Ay, Iya sila. okay lang daw. Lawas na lang daw dire. Tuto ka na sa Randy. Oo, key 154. Tuto ka na sa Randy. Randi na.
Sabaw-sabaw at tugin ni. Apit na may mga aon. Gamay na lang. Kinilaw mo diya. Lampas pa oh. Kinilaw, tamban. Pero, lami kayo oy. Tamban mo diya. Kalami. Kalamay sa buhol. Kalamay sa buhol. Ha? Sige ingon niya? Ha? K152. 154. 154. T154. T154. Oo, laos na diri. Karon lang mag-abrir ra bitaw na karon tuod. Lawas na lang. Dari pilar na pagbike ka na. Si Bani. Iba na yung tato. Iya sila. Okay lang daw. Laos na lang daw diri. Tuto ka na sa Randy. Oo, T154. Tuto ka na sa Randy. Randy ran. Sabaw-sabaw at tugin ni. Hapit na may mga aon. Gamay na lang. Bilis. Kaon ta. Kalami sa kinilaw yun. Oh? Tamban. Tamban, oh. Tabon-tabon. Gikan sa Pinas ba? Ay, nakaabot. Ay, kompleto. Dato to Daniel. Ay, suwa, suwa lagi. Model nga dia. Suwa. Wait. Oh. Marado ang bakalaw. Iya, Bira, kinagalan. Ini ko. Ana mong bisita, taga-kwan. Taga-Cagayan. Taga-Uslub. Taga-Cagayan siya. Dira na mo. Wait. Cagayan. Bira. Taguluan. Taguluan. Taga-Balingasag. Pabayaanog na paliran. Tropang Miss Or. Ang gabi din taga-asa. Ha? Taga Balakanas. Alam na. Sino bitaw ko? Kinabira. Diyan. Randy ba? Na dress sa ako nang ganaan. Ran. Kaya Ran. Sige na. Uy. Iyo. Pwede mong bakman. Bira dyan. Sige na mo. Bira. Ang yuli baka sa inyo. Ito na akong bag. Oo. Sige na, matulong na sila. Kina kay sa pagsugod na eh. Okay, sabaw-sabaw ba? Gusto ko kuan live ato kay. Live ato kilas ato kay galutaw sa sabaw. Yung mabulos mag sabaw. Post na yan? Kinilaw, tamban. Tapos na. Lami kayo oy. Sige na mo. Ya. Birahan na ni. Ilang?